Sa Nasipit, Agusan del Norte, usa ka lolo ang napatay human Nanghasi bit-bit ang sundang sa quarantine control checkpoint. Ane report. Tungod matud pa sa tumang kahubog, nagwald matud pa ang 63 anyos nga si Juni Dungog Pinar nga taga-barangay Amuntay, Nasipit, Agusan del Norte. Gigukod matud pa ni Lolo ang mga tanod nga mibadlong kaniya, hinungdan nga midagan sila padulong sa kapulisan sa mismong checkpoint. Gibadlong na kini ni Police Staff Sergeant Rolly Leones. Apan gitigbas gyapon ni Lolo ang patrol car. Og dihang si Leones na matud pa ang tigbason ini, giunhanan niya kini og naigo kini sa ulo, hinungdan sa hinanaling kamatayon. The police officer, however, tried to pull off or back off several steps from Johnny, but the suspect continuously attacked him. Gikustodiya karon sa kapulisan si Staff Sergeant Leones samtang gibistigahan among insidente aron sa pagsuta kung wala ba gyud may abuso among pulis diyang giatake kini sa mong suspect. Pero ito pa, isang putok lang ang narinig ko. And then, yun ang nasa mukha na sama. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.